Kuan ba? Akong gisuroy kay ato binaytari. Tari ta na. Nya kumusta man? Tari, dayon na lang tari. Ha, imo na prepare. Wait ka na, kalinan tama na rin, kalinan. Lingaw ani. Tama suruyo na ko to kung manukan dito kay hapit na beto na ko itari ito. Gi-prepare na kato sa kung tao dito. Adtuon ako kay para makabalota kung kondisyon bang manok. Brad. Kumusta man akong manok dia? Okay ra, manok. Okay ra? Kuan ba? Akong gisuroy kay ato binaytari. Tari ta na. Nya kumusta man? Tari, dayon na lang tari. Ha, imo na prepare. Wait ka na, kalinan tama na rin, kalinan. Diya malagi si upring dire oh. Tigilo ng manok. Ha? Ako'y tigabantil. Tama na si upring kay atong i-testingan na to ron ang manok. No? Testing yan, noy. Tingnan to. Tara na. Tara kay gusto ko mo tanaw sa mga manok ba kung okay ba ang kondisyon sa atong manok. Ikaw man dyan akong gisaligan kay ikaw man akong handler. Basta kondisyon, takiya kondisyon ng manok. Kana akong ganahan makasugal tag milyon na akong inahan ng kuan inana imong akong madungog gani. Makasugal tag milyon na. Kumusta atong farm sa manok da? Hinlo ba? Wala na, clearing na. Ha? Manok na nabilin. Manok nila nabilin? Kani? Away na to na pizza tres. No? Kalinan. Kalinan. Mo na niya itong farm. Gwapo naman rin itong mga manok day. Hinlo naman rin eh. Maayo kay imong gimawiran eh. Good jud kayo ka na. Good jud kayo ka ba? Sunod bulan murag patubuan ako imong sweldo. Preng, naamalay ka dire, Preng. Singano to ni paaway itong manok. Mayo. Kalinan ba? Ikaw ang kandre. Ikaw ang kauban sa akong handler dire. Ako. Mayo. Mo na yung gipang prepare na manok. Mao, tuluran ni kabok. Mayo. Murag mga nindot og barugo. Murag inyong na kondisyon og mayo ah. Silip gilatis na kay na. Silip kayo, mayo, mga gwapong kurma. Mayo jud mo timan mo ba? Kaniyo, unom katuig na gud ni. Kana unong katuig na na. Katuig. Ang kinamangura na nila kana, upat. Kani upat na eh. Upat. Amo na yung kondisyon. Kol. Muna yung populasyon. Mo na. Dari ulo sa tres. Isa tres no. Kalinan. Sige kay tan-aw na kung sa mga manok murag pwede sugalan og tag milyon. Murag kondisyon man. Itong farm dire bagnot malagi. Lagi Lagi natin- kagwas ba tungod nakatiman lang may aning manuka. Natingala kay ko sa kumparm no na kanira man yung ginluan kaning gibutangan og manok dapat gintir niyo na. Tukan jud. Dapat gintir niyo ng durianan no kay sao na to pag harbi sa nag bagnot kayo.